DXDC Radyoman Report. Inay pasalamatan ang iyahang pagtabang, gikwaso na hinuon matod pa ang iyang maayong tinguha nga rescue ang mga estudyante og magtutudlo sa Talaingod, Davao del Norte. Kana ang gibarugan ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa eksklusibong pakiginabi sa DXDC RMN Davao human sa desisyon sa Tagum City Regional Trial Court nga nagpahamtang sa iyaha og sa kauban niini og guilty verdict sa kasong paglapas sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act natong July 15, 2024. Nasubo matod pa siya og nagtuo nga dili makatarunganon ang maong desisyon ug ang angay manubag mao ang administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. Yung mga paramilitary na involved, mga military na involved doon sa mga pagpapasara ng school, kung bakit napipilitan yung mga teachers and students na mag-evacuate o umalis doon sa mga school, sila yung dapat na na-convict, sila yung dapat na maparusahan. Kami, nagsasagit na kami ng mga bata at estudyante based doon sa kanilang itinawag doon sa kanilang administrator. Sila yung dapat na parusahan, hindi kami. Sila yung nagpahamak ng mga estudyante at mga teachers during that time, at hindi kami. No? At before that naman, alam naman natin, ang statement ni President Duterte, bombahin nga yung mga lumad schools, di ba? Yun yung kanyang yung kanyang statement. Nagsumikad ang kaso sa insidente natong November 2018 sa dihang gibiyahe sa naisgutan ang 14 ka mga bata gikan sa Talaingod nga walay igong dokumento o pagtugot sa ilang mga ginikanan apan matod sa grupo nga usa lang kini ka rescue mission. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.